Welcome back to my channel. So this video guys, mga ligo mi og dagat. Managa pud mi dito nya basi na makakita mi dito isog bahay. So let's go. Nang hunong mi diri guys kaya gamong kauban. Wa pa na mo kit Darashi. Deek among kauban dia si Yoyo. Yes. Hi guys. Ug si Be. Cover me. Hi, Ek. Ay, kami nang ubanan. Apat ito tayo nangahuad ko to ah. Kahaponan, taan eh. Wa pa nang namalik. Huwag kasi mga naog. Ay, salamat guys. Kay hinay-hinay na yung tagpadagan. Para sila. Kuan mga kalangbon-bon. Loy kayo oh. Uy, asa man taan ni Age. Sand, ag na ag mo. Sira, bato-bato Sabi. ba sand. Mga Boy Scout o Girl Scout. Hanap na pogi. Ikaw, batidaan mo. Pastilan, ani matagida, aning pangpang. Mainitan yung motor. Da, aning kabatuan, ginuo ko. Ang ay, ito sa kukutan mo. Ay, naman, huwag naman. Tabi, muna ilang gidadaan ato. Parang majuha gidadaan. Yan, ang video. Tama. Dali. Maligo na may dagat. Mo ginigdajakan kanya ako yung mamubo. Hindi na nagutuwa na dagat to. May ganti para yun. Hindi na imuha. Sige, tubilang duha. Subila. Sige, bibi. Para mahilaw diri na mga ahoy. Ang pauban niya. Samtang nagbuhat nga maluto ang saging. Dito-dito na sila mga bata. So, nagbuhat na lang nila maluto para mga on. Hindo na sila og fish da kay kilawon. Nga niya siya kanang kuan ba? Rugged style. Na si Yoyo. Benta kaya. Hi guys, so Karan guys, like that, guys.
Da, luto ng kinilaw. Oh, naluto. Naumod. Hindi, ya, ikaw ra day magkaon-kaon, nana. Ari bi. Ari ta ralo. Ah, gisugba man na nimo sa siga. Ito mo. Ingat mo. Buto. Sili gipit ka na. Tulurang do, ang gipit pag na hindi mo sili. Bilain. Lag, kita suwili daghan. Yung kakuha din na tag. Pinusto. Ako na nila. Pagkad mo tayo ganyan. Nakakuha si Yuyo. Pagkagan ko ka. Lang saba. What's up, ma? What's up, ma? Ari ko daro mo darog ko. Nag-isda dari bate. Kalimtan. Kalimtan kumaon. Udak? Kamu na pud. Nuban ka mo sabi nga nabog na naman. Manginan. Ikaw. Ano mo? Katukan na. Ayaw, bi, di ko pwede. Wala. Ano sa mga isda ah? Ano ha? Kakuha sila isda. What's up guys? Naibutiti sa loud guys na apel. Butiti sa loud. Naput si Jaydang na bolinaw. Asa ka ambak nga ara nang kuana? Ajag jama-jamaan na. So guys, nagkamag-kama ang mother. Kay di siya kamao. Bango boy. Butiti man. Nga na rin namulan mo. Batang gamay, gaduwa. Ya ko dati sa kubi undangan na nabili. Kandido jud na kayo kay matug na siya bisag maglingkod. Eh nga naman imong papa.